Naabot na mi diri sa Royal Oceancrest Mactan. To all my buyers, mauna ni siya ang latest development, ang kining building A, mao ni siya ang bare unit. So napatay available ani. Ang ipikas mao ni ang building B nga finished unit. So hapit na sad siya mahuman. Ang ihang target turnover last quarter of 2022. So mao ni siya ang Royal Oceancrest Mactan. So guys, kisa to'y ganahan mo invest diri sa Lapulapu, Nangita og condominium nga dili bitaw hasol sa requirements. Kining Royal Oceancrest Mactan, dili ra gid siya hasol sa requirements. So dili kinahanglan nga mopasta og mga proof of income as long as makabayad mo. Then pwede mo maka-reserve ani, pwede mo makakuha. Natay available nga studio unit, natay 1 bedroom and 2 bedroom unit. So guys, ganahan mo invest og Royal Oceancrest Mactan diri sa Lapulapu. Invest na mo. Punta ka lang ko sa 0915-510-6828 or sa 0933-8683994. So nindot yung kaini siya nga for investment guys. So